Okay, maayong buntag sa tanan. Iyan ang kita sa Bible School, Bible Study on air. Ano ining adlaw nga ipapahulay diin ibalaan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Ato ta sa ato ang Sabbath School mga igsoon adunay mo Biblia atong ablihan pag basa ito ang Biblia din sa Episo Kapitulo 6. Magsugod tagbasa din sa verse 10 ngadto lamang sa 18. Okay. Finally, grow powerful in union with the Lord. In union with His mighty strength. Verse 11, use all the armor and weaponry that God provides, so that you will be able to stand against the deceptive tactics of the adversary. That God provides, so that you will be able to stand against the deceptive tactics of the adversary. Verse 12, for we are not struggling against human beings, but against the rulers, authorities, and cosmic powers governing this darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly realm. Verse 13, so take up every piece of war equipment God provides, so that when the evil day comes, you will be able to resist. And when the battle is won, you will still be standing. Therefore, stand. Have the belt of truth buckled around your waist. Put on righteousness for a breastplate. And wear on your feet the readiness that comes from the good news of Shalom. 16. Always carry the shield of trust, with which you will be able to extinguish all the flaming arrows of the evil one. And take the helmet of deliverance, along with the sword given by the Spirit, that is the Word of God. As you pray at all times, with all kinds of prayer and request, in the Spirit, vigilantly and persistently for all God's people. Okay. Naman tao, pag-ampo, nag-ampo na yung mga igsoon, magpadayon ng taniini nga pagtuon, o ako ang gihangyo ang mga kaigsuunan nga anak karon silang tagapansa nga panimalay mga kaigsuunan diha sa naglalaing dapit mayong buntag sa tanan. Okay, ang ato ang tun-an pagtuon man ni pwede na ay mangutana niya ang usa ka batanon pwede ba mangutana kay magpadayon taon niya sa ato ang formal nga divine service. Dunay pangutana pwede mo within sa oras nga atong gitagal niini nga pagtuon. Sa verse 10, atong sugdan sa verse 10. Sa katapusan mga igsoon, finally, grow powerful in union with the Lord. Paliw kog basa sa Bisaya nga version. Sa katapusan, magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo ug sa kusog sa iyang gahom. Amen. Nakabantay ang mga igsoon nga sa first word pa lang nga finally, atong maangguhan nga we are in the last days. No? Subok man palandungon nga ang mga tao anaa sa pagbati nga mao na ba kani, mao na ba jud ni. Wala na deny nga naa ta karon sa outbreak sa nahitabo sa atong talim. Pero unsa may panambagon sa tulong sa Dios. Grow powerful sa ubang hubad ni be strong. Mutubo ta, grow powerful in union with the Lord. Kung wala tay panaghiusa, kung wala ta mohiusa sa Dios, kung dili ta mohiusa kaniya, walay pagtubo. Palubog basa sa Eph.6 chapter 1 verse 18. Unsaon man pagtubo sa usa ka tawo nga adunay pagtuo. Sayon kaayo nga makainon tag, yes, I have faith. Naakoy pagtuo. Gani sa mga nangaging pagtuon ang Santiago Kapitulo 1, versikulo 2, nga kinanglan labangon nato ang tanang matang sa pagsulat. Kining tanan
usa lamang ka testing of our faith. Ug sulayan ang atong pagtuo sa tanang matang nga pagsulay. Sa physical, balatian, mental, social, spiritual, even financial. Makapasal ka sa usa, sa lain na pod, dili na pod. So kinahanglan siya og review. So unsa may pamaagi nga kanunay ta, Lord, give us the wisdom. Sige tagpangayog wisdom. Sige tagpangayog knowledge. Kanus sa man nato mahibaluan nga we have it. Naa na nato ang maong knowledge. Naa na nato ang wisdom. How? Palihog ba sa Eph.6 chapter 1 verse 18. Kay diha sa hilabihan nga kaalam anaa ang hilabihang kasakit. Padayon. Kadtong nagapadugang sa kahibalo, nagapadugang sa kasubo. Okay, see? Sa diyang magkadaghan dayang atong kasakit, more pain, more suffering, that is increasing of our wisdom. Magkadaghan ang problema, magkadaghan ang mga pagsulay, increasing of knowledge. See? So, mutubo, simple kayo ang mga kanta sa mga bata nga diin kita halos-halos nakadungog na niini. Read your Bible and pray every day. Basa sa Biblia, ampo adlaw-adlaw, aron mutubo ka. So, ang pagtubo, ang pag-grow spiritually, not sa physical, sayo naman ang sa physical, mukhaon na, mutubo mo gito. But spiritually, ang pagtubo, mao ang pag-antos, mao ang mga sufferings, all trials. Sa uban nga hubad, palihog basa sa English version, usahay ang Bisaya, lalum ra kaayo. Ang kisa may naalaing version diya sa Eph.6 chapter 1 verse 18. Nga maong paagi makita nato ang atong pagtubo nga ay nitubo na day ko. Sige pangayo wisdom, knowledge. Lord, give us the wisdom, give us the knowledge. But how can you have it? Unsa man ninyo nga naa na ninyo kani pagkabalo. Akong basahon sa akong version chapter 1 verse 18. For in much wisdom, so daghan tag madugangan ang imong kaalam, is much grief. So daghan usab ang mga kasub-anan. So dili di angay nga masubo ta no wonder nga ang chapter 1 sa Santiago o James verse 2 nga bulahan kamo isipa nga bulahan kamo count it all joy. Isipa nga kalipay, lukso sa kalipay kung moabot kanyo ang tanang matang sa pagsulay. Kay di ay for in much wisdom, much grief. Daghan man day pud ang kasub-anan. So ang kasub-anan usa lamang ka gauge, usa lamang katimaan, ilanan nga mitubo na ta isa. In wisdom. Then, the more knowledge, the more suffering. So kung daghan ang atong pag-antos, ug naa bata karon sa pag-antos, then that means we are growing in knowledge. Nakainomdom mo sa kinabuhi ni Hari ni Solomon. Nangayo siya wisdom sa Ginoo. Unsa may niabot pagabuntag. Problema, duha ka babayi nga nag-ilog sa usa ka bata. Kita ka adto. Unsa man to pag-ilang nga wala man ta diya pagkatawo sa maong bata. Usa ka bata, duha ka babayi nga nag-ilog. Kung wala tay wisdom, dili gid ta makaila kinsay tinuod nga nang imong bata. Pero tungod kay gipangayo ni Haring Solomon ang wisdom gikan sa o dito nakita niya kinsay tinuod nga tag-iya sa maong bata. Kang usa naka-decide naman gyud kay isod man gyud kay usa nga ako ng bata, ako na puro sila ako. Naka-decide ang king. Maayo ani Picasso nato ni aron maangay mong duha kay mag-ilog man. Unsay isulti sa usa ka babae. Bahalag dili maako mahal na hari. Ihatag na lang na niya bahalag di maako basta buhi ang akong ina. See? Nakit-an sari nga ihatag kaning bataa aning babayan. So, diin man siya adto nakabalo. Giunsa niya pagsiguro nga mao to ina. So mao na ang wisdom ng hatag sa Dios. Problema there. Nakita dayon ang pagtubo sa wisdom mismo ni Haring Solomon. Ug mauusab kita ka. Kinahanglan nga mo tubo kita. Simple kay kanta sa mga bata no, gamay pa ta. Halos-halos siguro nato nakabalo aning kanta. Read your Bible, pray every day, and you grow.
Kanta lang gid sa bata. Pero ang pagtubo di ay mao ang pagbasa sa Biblia. Dili lang pod karon o kanang kanus ka ganahan. Kundi every day. And pray. Aron ta mo kamo. So sa atong gitun-an karon nga finally sa katapusan, grow powerful. Dili ta mo tubo lang nga unsa diya powerful pag gid ang gibutang diri, pero in union ka. So ang atong pagtubo kinahanglan naa in union, dili pud ta mo tubo sa atong gusto. Ika nang pagtubo physically kung atong gusto kita yung gusto ko munta sa akong anak, akong patumaron og mao ni mo. Pero in union with the Lord ang atong pagtubo powerful, grow powerful. Kay wala may laing source sa power ang Dios na. So in union with the Lord, in union with the mighty strength, in His mighty strength. Siya lamang adunay kagahom. Aduna may kagahom ang tao, layo ra gid sa tumingking sa Dios. So in all your ways, sa tanan ng pagabuhaton, kinahanglan naka union, connected ka nun. Ang tao kita gusto kita connected ka nun sa FB, sa internet. Manang kumain mo di kita mahotdag mga sinsiyo kay aron kay gusto labi na ning mahilig sa email. Pero nakuno na ba ang tao nga dili mabugto ang iyang connection diha sa Dios with His mighty strength. Use all the armor and weaponry that God provides. So there is an armor, there is a weapon that God provides. Pagkanindot na, pabitan na nga ito ng naging nga pagtuon, madikgit na mamalaka. Ano man, God will provide. He will provide. Tanawa ko ng atong presidente, walay nagpulaw, namalandong o kung sa'yo makaon sa iyang mga katawhan. Gikan sa presidente down sa iyang mga ginsak. Kung gani, naabot na. For 2 months pa lang gani na, hindi prepare. How much more ang atong Diyos? Nabisan, nagunahuna pa lang gani, nasayod na siyang daan sa atong Panginoon. Mabitan na ang Matthew, Kapitulo 6, inyo nang basahan from 30 nga to sa 33, wala na angay kabalakan. Sudungan ninyo ang kalanggaman, wala na sila nag-uma. Ang balili, mas labaw pa mo bili kanilang tanan. Apan unahon pagpangita ang kingdom of God, which is the righteousness, peace, and joy in the Holy Ghost. So unahon na nato kanunay ang Diyos. We will acknowledge Him in all our ways. He provide us. He really provide us. Yan ang sa Philippians 4:19. Paliwag basa. Kasi nakakita. Paliwag basa niyan. Pwede any version, Bisaya or English. Wala na yung amay kabalakan. Ngano mo abot man sa tao ang kabalakan? Tungod kay we are existing in this dark world. So, kinahanglan kanunay tagkahaya. Sige, paliwag basa. Philippians 4:19, and my God shall supply all your Amen. needs according to His riches in glory by Yeshua Messiah. See? God will supply according to His rich. Dato ang Diyos. Iya ang tanan. So, whatever you want, whatever we want, bisag unsa man na atong gusto. In all aspects, all God, may tag-all tanan dyan. He really provides. Iya ginang tanda. So with this armor, nganong nagkinahanglan man ta og armor? Nganong kinahanglan magweapon din? Nganong nag-andaman ang Dios? Why? So that you will be able to stand against the deceptive tactics of the adversary. Kay duna dai mga tactics, dunay mga gihimo ang atong kaaway. Kita relax ta. Ang kaaway nag-vigil, perting pangandam unsaon niya pag dala ni mga katawhan. So there is a deceptive tactics nga wala kita nasayod, siya rin nasayod. So how to overcome? Unsaon man nato ni pagbunto? So God provide this weapon. Tunay weapon nga giandam ang Dios aron sa pagsukol ni ining atong kaaway. Pareho gud na
karon nga atong giato ba? Wa man taga kita anang virus, COVID virus. Pag kita sa nakita, wala. Nagkigbatok ta, we are fighting sa usa ka butang nga dili makita. So with this one, we are not fighting or struggling. Next verse. For we are not struggling against human beings. So nga atong kontra dili human. Kinsa man day unsam day atong kontra, but against the rulers, authorities, cosmetic powers governing this darkness. So, naata sa kalibutan nga sumana pa sa Pilipos 2:15 hiwi og baliko. Aliw ko basa Pilipos 2:15. Naata sa kalibutan diin gigamhan pa sa pamilya. Mao nga kinahanglan pagpulong sa Dios kay siya ang light. Psalms 119:105 it says, your word is lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp. Ang imong pulong suga. Kung wala kay pulong sa Diyos, you will experience the darkness. No wonder nga makayon to paita ni kinabuya. Pero tigadulom ang akong pananaw. Tungod kay nakulangan sa kayo. We are in the dark world. Palo ko nakita na, palibog basa. Pilipos 2:15. Unsa ni kang klase ning kalibutan nga atong gipuy-an. So that you will prove yourselves to be blameless and innocent, children of God above reproach in the midst of a crooked and perverse generation, among whom you appear as light in the world. So sa Bisaya, palibog basa sa Bisaya usa. Pilipos 2:15. Aron walay kasaway kaninyo ingon nga himpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug daotan. See? Kinahanglan nga mudan-ag kamo taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan. We are living in the dark world. Hiwi og baliko nga kalibutan. So kinahanglan ang tanan nga nahimong anak sa Dios 1:12 mudan-ag nga sama sa bituon. You light, shine as the light. Ang Dios kaya. So ang Dios nga naa kanato kulo sa 1:27 mo'y mahimo kanatong dan-ag ug mao kana ang pulong sa Juan 1:1 kasinugdan mo ang pulong, ang pulong ko aban sa Dios. Og Dios ang pulong. So siya na kana. So kanang pulong nga atong gitun-an ang pulong nga anak kanato maunay mo hayag dili na pudi nga daghan nga memorize lang. Gitaguan na sa notebook, gitaguan na sa daplin. Kung naay suga, Matthew 5:16 unsaon niyo ng suga? Inyo nang taguan. Matthew 5:16. Palihog basa ka Dios. Unsa may buhaton sa suga? Ang pulong ang Dios. Palihog basa. Let your light shine before men in such a Amen. way that they may see your good works and glorify your Father who is in Hallelujah. heaven. That they may see your good works and glorify your Father in heaven. Let your light so shine. Ipadan-ag ang kahayag. Unsa to ang kahayag? Pulong. Psalms 119:105. Balik ka pagbasa. Ang imong pulong Bisaya man o English version. Ang imong pulong suga. Ipaliw mo ba? Ang imong pulong mao'y suga nga magtultol kanato ug mao'y kahayag sa akong agyanan. Si taliwala ni kalibutan ng kangit-ngit, ngit-ngit, hiwi, baliko, hayag kinialang sa mga adunay pulong. Kaya ang ato mga til, your feet, our feet, tungod sa pulong, adunay suga. Nindot kay tanaw ng sapatos nga naisuga, no? Mga bata, lingaw kayo. But if you have light in your feet, naa kay suga sa imong mga tiil, unsay purpose? Hayag kayo ang imong agian. The word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Dili lang kay mahayagan ang imong alagianan, hasta pa ang unahan. So walay kahigayunan nga madagma pa. Kung madagma man ka nga hayag na imong dalan nga agian, imo na ginang tinuyuan.
klaro kayong bangag niya mohulog ang duda dito. So ang pulong sa Dios mo din ay danag sa atong alagian. Mo nay kahayag sa atong danan nga pagalaki. So there's no reason to fall. So balik. So mao na ang pulong sa Dios kaligo. Mo nang kini nga atong gitun-an nahimo kining gi-provide sa Ginoo kanato ni ata karon sa we are in a fighting. Nakigubat ta sa gubat nga walay armas nga gigamit, nakigubat ta sa forces nga dili na to makita. Unsa man atong gubatan. We are struggling, we are fighting not against human beings, but we are struggling and fighting against rulers, mga pamunuan, against authorities, against cosmic powers governing this land. So dunay nag-govern sa kangit-ngit ug nahibalon pa ni atong kaaway. So lisod kaayo pagbuntog sa kaaway nga di nimo makita. Sigag ana-ana niya nagkatawa imong kaaway kay namli sa imong likod. Ung kakita. So that's why God provide us the weapon. God provide us the armor. And what are these armor? Munang atong pagatun-an ka. Unsa man ni? First, so take up every piece of war equipment God provides. Kana ganing sa atong nasod. Magsugod na ganig na ipang naigubat ang ato ang mga kasundaluhan. Ready na sila. Ilang mga equipment. War equipment. Unsa man ang mga war equipment? Mga pusil, bala, o unsa pa diya. Mga canyon ready to war. But God give us, provide us the armor and weaponry. What is this? Number 1. So that when the evil day comes, you will be able to resist. Muabot ang adlaw nga dautan. Ug makasukol ta ni ining adlaw. Nining adlaw nga ginganan gisulat dinhi sa atong gibasa nga evil day kanang dautan nga adlaw mo nang adlaw nga unfavorable day na. So makasugod ta because God provide us the armor. So atong isulob ning armor. When the battle is won, you will be still standing. Sige gapon ta og makabarog ta kay doon naman tay armor. And what are these armor? Therefore, number 1, stand. So kinahanglan ta mo barog. Dili ta pwede magluya-luya. Be strong. Joshua 1:9. Remember that I told you to do this. Unsa ni yung sa Ginoo? Joshua chapter 1 verse 9. Be strong and do not be afraid. Do not be weak, but be brave. I, the Lord, will be with you wherever you go. Bisan asa ta. Muna ang comforting words. Dili lamang sa frontliners, dili lamang kanato, sa tanan. Kay we are all fighting. Kitang tanan nag-fight. Na ang uban na nasa naanagid sila sa sitwasyon. Ang uban wala man, layo pa. Pero pasalamat ta sa Ginoo, mga igsoon. God give us the armor, the weaponry for us to fight against our enemies. So number 1 armor na i-provide sa Ginoo is the belt. Baksa na to ang atong mga hawak. Have the belt of truth buckled around our waist. Kinahanglan hugot kaayo ang bakos nga mauang kamatuoran. Kung wala tayo kamatuoran nga masayran mga igsoon, maluya gid ta. Labi na ning atong sitwasyon. Unsa man ang kamatuoran niining atong sitwasyon. Nga wala ta nasayod. Maybe unya aduna na ko'y mamatay tungod kay ang maong sakit, ang maong virus mukalit lang siya o hinahinay o weaken sa atong immune system. And what is the truth about this? Unsa may kamatuoran nga kinahanglan natong masayran ng isa. Romans chapter 14 verse 8. This is one truth. Ang tanan halos tanan gyud, almost all kanunay tang nahadlok nga ang atong lawas mapasmo ug mamatay. But God said, kahadloki ang uban magbasa sa 10, chapter 10 sa Matthew verse 28. Kinsa may angay kahadlokan, and this is the truth.
Isa mo dyan angay kadlo ka. O, nagpasabot nga di kita mahadlo. Okay, kasi nang kita. Matthew 10:28, ug katong usa nga version. Katong usa nga akong giingon. Romans 14:8. Okay. Kung buhi kita, Hallelujah. ang atong kabuhi alang sa Pagkinabuhi. ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo. Amen. Ug kung mamatay kita, alang usab kita sa Ginoo. Hallelujah. Busa buhi o patay iya sa Ginoo. Yes. Mauna nga, buhi ta karon ng iso. Og naa ata sa inyo. Simba, magadayag, magapasalamat kayo. Ug maabot ang panahon nga ablihan na sa Ginoo ang kamatayon. Ana ang gyapon pa kanila. Either we live or we die. Di gid ta mo biya sa Dios nga iso. Ikado, kinsa may angay kadlo ka. Kay ang tanan mahadlok niya. Palihog basa 10:28. Mateo 10:28. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas. O, the Dili virus. makapatay sa kalag. Kadluki noon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag. Hallelujah. Everybody are afraid of the virus. Why? Because it kills our body. But the truth is, it will not kill our soul. The virus itself cannot kill our soul. Ang iyang patyo ng atong wala po nagpasabot nga di ka mag-amping kay lawas raman. 1 Thessalonians 5:23, until the day comes, hangtod sa iyang pagbalik. Our body, the wholeness of human, the wholeness of person, the wholeness of man, will be ready as holy until He comes. Our wholeness, which is our body, our soul, and spirit, will remain holy until He comes. Hinaot unta ng Dios nga naghatag kanatog kalinaw, Yes? hingpit maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibok ninyong pagkatawo sa espiritu, sa kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Yeshua Misaya. See? Hangtod sa pag-abot sa atong Ginoo. So, ato pong ampingan ang atong kinabuhi. Pero naamang di panahon nga bisag unsa man og amping, maabot jud kaya kay because it is appointed unto all men once to die, and after that judgment. Hebrews 9:27. So, ampingan ang kinabuhi. Ba, ayaw mo, this is the truth. Dito mabala ka, dito man, mas kahadlo ka na to ang Diyos, nga arang mo patay ni ining lawas na ato, o kalag dito unya. So that's the truth, that we must buckled around our waist. Ang kamatuuran, nga ang tao mamatay. Yes. Pero in due time, ang kamatuuran is, ang say kamatuuran nga ibawaan nato karon, nga mabuhi man ta og mamatay. We will never leave God. Stand still, steadfast. Be strong. Magpadayon ka. Na anaa gihap sa Ginoo. So walay ang may kadlokan. That is the truth. Nga moon nay bakos nga atong, that is the armor. Ang bakos nga ato ang isulob. Atong isulob. Let us wear that armor and weaponry that God provide us. For we are not struggling against human beings, but we are struggling, we are fighting against rulers and authorities. Powers. Cosmic powers governing this darkness. So muna mga iso, ng unang armor nga gihatag, this is God's armor. Yaning provision nga hinagiban. So number 1, truth, mo'y atong ibako. Next, armor. Next, weaponry that God provides. Next is verse 16. Padayon to sa maong verse, napay sumpay niya to. Put on righteousness for a breastplate. Next, ang sa ato na pong dughan. Nga adunay tami nga atong dughan, di kina atong dughan daling masakitan. Nagkinanglan siya metal nga dili mo
makadulot sa atong pagbati. And that is righteousness. Ang pagkamatarong, mao kana ang breastplate sa atong dugang. We are made righteous with our faith. For by grace, by the grace of God, and believing Him, we are made righteous. So nahimo tang matarong niya. Ug kana mo'y atong ibakos. So that time on, makasultod ta. Di ta madutla. We are, wala naman ta nagkinapoy. We are not living on our own. We are living with the Lord. So ang atong kinabuhi karon nagsugod tag kinabuhi diha na sa ginobili sa atong kaugalingon. So that is righteousness which is of God. Dili ang ato ang katarong. So muna itaming sa atong dughan. Nga wala ta na matarong sa atong kaugalingon nga pagkabinuotan, pagkabutan, o pagkaunsa man. But we are made righteous with God. Siya ang naghimo natong matarong. So kaya kung ikaw ni naghimo nimong matarong with your own good works, so makapag-boast ka, makapanghinambog ang tao. Kung wala pa ko, wala din pa ni. Muna ang righteousness, pagkamatarong, gikan sa Dios. Dili ato. Mao na imuhang isulod. Ikaduhang armor, nga itaming sa atong dughan. Ikatulo, and we're on your feet the readiness that comes from the good news. Ang maayong balita, isapin sa atong mga tiil. When you are walking, tumulakaw ta, talagsa naman ang maglakaw, gaw itong di ka-afford ng sinilas. Ang uban, dito na lang ng sinilas, o di daot kay ang tiil, di man madaot, ang sinilas, madaot, mahilis. Kaya akong mga, diin ko na-assign sa una, magpalit og bagong sinilas, magtiniil kasi. Kaya adlok sila mahilis. Dininas lang magsinilas na sa sininto. Sa lapok o sa kabatuan, magtiniil sila. Kaya maguba naman ko na, madaot man ang sinilas, mahilis, ang tili man mahilis. So, ang ipasabot diyan, ikatulong nga armor, mao ang sapin sa atong mga tiil. Kinahanglan kitag sapin. So, kinahanglan tag sapatos, o sa man nga mahimong sapin sa atong mga tiil. Ang pasabot niyan, masadyang mulakaw na ta sa pagkinabuhi sa matag adlaw sa bisan asa ka paingon. Isulob ang maong sapin nga mao ang maayong balita sa pagigdait. Kay daghan kay manglakaw, pero ang ilang gisangyaw dili na pakigdait. Unsa na may nasangyaw? Pakigdao, gilisan man ang ay ug pakigdait unta ato. When you walk, sadyang kinabuhi na to, walking is just like living. Ang paglakaw, pagkinabuhi, diha lamang sa maayong balita, mo share ka. Kung mulakaw ka, maayong balita ang dadaay pagdalagdaotang balita. Nga makapasuko, makapaluya sa imong sigata. So mo ni, isulob sa imong mga tiil ang maayong balita, the good news. Unsa may maayong balita? The good news of peace. Kanang makahatag og kalinaw. Dili makahatag og kagulo. Pakigdait ang isang yan ng igsoon. So mo niya ikatulong ha? Armor. Ikaapat. Unsa man ikaapat pang igsoon? Always carry the shield of trust. Duha man atong kamot. Ang atong walang kamot, mo ni ang magdala sa taming. The shield, which is our faith, our trust. Ang sa diyang dunay mo pana, mo, ipanagam ang imong pagsalit sa Diyos. Lauton ta, lutuson ta, sagna sa imong pagko. Dili na ako ang nabukit, kundi si Yeshua na maniya ka na. Mao na ang ikapat ng armor, the weapon that God provides us. When the evil becomes, sa diyang lutuson na ta sa diyang, aduna na yung mga moabot nga unfavorable days sa atong kinabuhi. Next, ikapila naman to. Number 1 is the belt that will be buckled around our waist, which is the truth. Ikaduha, the breastplate of righteousness. Ang tamis sa atong dugan mga pagamatarong. Ikatulo, the good news of peace. Ang mao ang sapatos. Ang sapatos na represent sa maayong balita.
Dahil mulakaw ta, magdala tag maayong balita sa pakigdait. Ikaw pa, mao ang taning. The shield which is our trust. Ikalima, always carry the shield with which you will be able to extinguish the flaming arrows of the evil one. Gawas nga mahimo kang panagang sa mga tao nga magaluto sa imong igon usahay dili ang ato ang ulo, ang ato ang dughan jud igon sa atong kaaway. Dili ang atong kaaway ang iyang nagdilaab nga flaming arrows na bulos ay jud kay kana. Mga istorya nga mabulos ay ta sakitan ta mo lugwa din ang atong luha. Pero dunay armor nga gihatag ang Ginoo, hinagiban nga mo'y mo patay anang to extinguish that flaming arrows with which you will be able to extinguish, mapalong ng kalayong gapaingon sa imong dughan o sa imong ulo, asa bang atakiyon sa imong ang kawan. Sumuro po siya virus, nga mo atake siya. But hold on to your, no, not faith. Sa imong pagtuo, gamita ang tami. Nga mo ang pagtuo. Nga ipana kanimo sa imong kawan. And that faith will extinguish, mapalong all the flaming arrows of the evil one. And the helmet. Ikapila na. Okay, number 1 again. Ito primero. Belt, which is the truth. Second, breastplate of righteousness. Ikatulo, the good news of ang shoes, which is the good news of peace. Ikaapat, shield, which is your faith. Ikalima. Unsa na may ikalima? Take the helmet of deliverance or salvation. Isulob ang helmet. Masuko ra ba ning tao og dakpon nga wala helmet? For his or her protection, masuko ka. So ang helmet nagsimbolo sa imong kaluwasan nga mabuak na imong ulo, dakpon pa ka para sa imong kayuhan, masuko pa. Ingon na gid ang ka. Itagaan ta sa Ginoo og weapon, hinagiban para ma-deliver, para maluwas. So unsa may imong buhaton? Hinumdumi that you are saved. For by grace are you saved. Luwas mga igsoon. So atong hinumduman, isulob kanunay nga we are saved. And that is the helmet of deliverance. So ang helmet is salvation or deliverance. And the last one, ikapila na? Nag-iyak ba mo mga igsoon? Ikapila na to? Ikauno. And the last is the sword. Unsa man nimo? Sword. Sa unang panahon, wala pa man na-imbento ang pistola, munang sword pa ilang gigamit. O sa ato pa ning panahon karon, pistola, pusil, o bisag unsang ginagiban, kutsilyo. Ingon ana ang ikaunom, which is kanang sword given by the Spirit. That is the word of God. So ang katapusan imong kamot duha man dire ang imong shield, which is the trust, which is the faith, and the right hand is the sword. Diri man kita magunit ang sundag kung saan itong buhaton. Kaniman kasagaran apoy walon. Kasagaran, this is the sword which is the word of God. Ang pulong sa Ginoo atong isuko sa atong kaaway. Ipana. So kung wala ka, unsa mong pagpabuto nimo, wala man kay ikapana sa imong kaaway. Mabidanan ka ng sundalo, ug mulakaw na puno, police magsundalo, ready na kay na ilang hawak anak puno na. Ang bakos ana bala. So mauusab kita nga atong ibakos pulong sa Ginoo. Unay maghatag og kadan-ag sa atong dalan ug makita ang atong kaaway. Isayon kay nato, kung dili mo kita sa kaaway, di mo ka feel din niya. Para gud aning virus antod karo og gid nalupig nga naman. Di man makita og asa. Na natungtong na ba na nimo, naaba sa iyang abaga, wala gyud nakakita. Pero sa dihang aduna kay pulong sa Dios. Hayag kayo makit-an gid mo nga nagpaingon na ang flaming arrows of our enemies. Ug nagpaingon pa lang siya, igo na siya sa imong pana. Munang mobati na gani kag mo naman ni muna na gasigan na ang flaming arrows sa imong kaway. Pusila dayon. Unsa man po ipusil na problema na ron kay wa po gay pulong so may pusil tinuod. Nagpaingon na ang flaming arrows.
Siya patay mo na ginay. Ibo na ko. Na may mga symptoms. Flaming arrows na nagapaingon nimo. Murag ni action na kagmurag kailan tanon nga yung bata mo kasi tanaw balita mo ug bata mo lagi ugho na ka mo naman kani. Flaming arrows na. So kaya yun, greater is he that is in me than he that is in the world. 1 John 4. Basa ako na. Alam ko. Basa. Mo ba gyud? Pusilon dayon nga flaming arrows that come. Murag paingon na gyud ang arrow nga gakalayo. Mao na nang imong kaaway makita na nimo because of the word. Tungod sa pulong. O kanang pulong sa Dios dili lang kay mo danag, muhatag pa gyud nato og igo jud ang kaaway bullseye yun. Pusilon din na imo sa pulong. Mo na ang sword. Ipalay basa. 1 John 4:4 Apan mga anak, iya na kamo sa Dios. Hallelujah. Ug gidawog ninyo ang mga dili matuod nga propeta. Amen. Kaya ang espiritu nga naa kaninyo mas gamhanan kaysa espiritu nga naa Hallelujah. sa tao Glory to God. nga iya sa kalibutan. Na, we are not fighting against human beings. We are fighting about the cosmic powers governing this darkness. Gapaingon pa lang ang flaming of arrows. Pusilo na dahil ninyo. Or igon sa pana, which is the word of God. Pulong na sa Dios ang atong itanak mga igsoon. Mabati na ikaw naglain na imo na kay kanang immune sa imuhang ang immune system nagkinahanglan na siya og mabos. Positivity. Mao na ang gikinahanglan. And the word of God is a sword. Ang pulong sa Dios pana na nato o pusil sa atong kapanahon. Ngamoy atong ipusil sa atong kaaway nga dili magkita pero makita sa mga dunay pulong sa Dios. Mao na promise of God. And katapusan ng inson. So atong review. Pagtuon man sa to ang flaming unsa to ang what? Unsa to ang armor that God provides? What are they? Number 1. Unsa man ang mga armor nga gihatag sa Ginoo? Number 1, Bell. bakos. Unsa man ning bakos? The The truth. Kinahanglan doon na mo yung truth nga masayran. Unsa man tong kamaturan nga ganin nga ato ang tug-an. Ngam samtang buhita, mabuhi ta sa Ginoo ug mamatay pud ta, mamatay ta diha sa Ginoo. Dili man ingon sila suicidal faith, dili man suicidal faith. That is the truth. That is the word of God. Og walay angay kadlukan mo sa. Kinsa man day angay kadlukan na may kadlukan na to? Ang Dios. Kisa ko na to, ayaw ninyo kadluki ang arang mo patay sa lawas. Mo ora ba ginagikadlukan na tong tanan? Kisa man na nga mo patay sa lawas, the virus. Unsa pa? Hadlok ito pa kagiro kay na ay. Tingnan na sa iro. Tita, rabies. O bisag unsa pa man any and many more nga mo patay sa atong lawas. Unsa man? Hadlokan na to ang Dios. Nga naman. Siya ang arang mo patay sa lawas o kalag dito sa impyerno. That is the truth, mga isa. O katapusan. Niabot na gid ang takna. And pray for to last. As you pray at all times, manang gi-encourage sa mga nasa Dios, mga kaigsuonan, every 3 hours a prayer na gihatag ang atong amo nang gipangimo ang nang gipanghatag no ang angay nga buhaton sa mga kaigsuonan every 3 hours, 6 sa gabi, alas 9, alas 12 sa midnight, alas 10 sa kadlawon, alas 6 sa buntag, morning 9 and 12 noon, na doon na tayo prayer. So, as you pray at all times, kay mo gusto Ginoo, pray without ceasing. Ayaw mo ampo kung ganan lang. Murata na og ginawang tagsa na lang ginawa 50-50. Kung sa mga kamampo ay buntag gud to hapon, mayo. Kay kung usahay makalimot. Mura na usahay pag ka ginawa. That is our connection to our Heavenly Father who made us all. So as you pray at all times with all kinds of prayer, so dagan mang pamaagi pag imo sa pagampo. O with all kinds of prayers and requests in the Spirit, vigilantly and persistently
Intag persistently, dili kay huno-huno for all God's people. Dili lang kay mag-ampo ra pag sa itong kaugalingon, atong pamilya, Ginoo. Bandi ako mga protection na lang sa akong pamilya. All God's people. Itibuok kalimutan. Paling basa sa last verse, kay matapos na sa atong pagtuon, padayon taon niya sa ato ang divine service. Palihog ug basa. So last katong atong gibasa nga last. Sa Ephesians 6:18, last verse. Pagampo kamo sa tanang panahon, Hallelujah. pinaagi sa Espiritu, sa tanang pagampo ug pagpangamuyo. Alang sa maong kalabuton, kinahanglan magtukaw kamo uban Hallelujah. sa bug-os nga pagka mapadayunon, ug pangamuyo kamo alang sa tanang mga balaan. Sipag ka mapinadayunon. Kaya mingon din tang ano na may alas 12, unsa din ang pagtukaw? Ano na may alas 12 nga pagampo ninyo? Nagkamata ka tanang alas 12. Di na kung ano nga malikram mo. Kaya ang pagtukaw, mao na ang dili nato natural nga pagkatulog. Matulog man tana god. So dunay pagtukaw. Kanus kanang dili ting katulog nato mutukaw ta. Ano man laging mutukaw man panahon anang mag-vigil. Kaya naman ko'y kape, nice na. Kaya naman ko'y, sa panahon, sa sugal. Karon kay gibawal naman ang mag-vigil. So, karon ang panahon nga mag-vigil ta, diha sa pulong sa Dios. So, practice na makes perfect. Lisod mo ginabisan ako, pagsugod, lisod kayo. Muramig mata-mataon nga ni Class 12. Magampo niya, tulong na pagbalik. Hantod kadugayan ma-practice. Dili na dayon ka na. Mura kagi mata-mata. Kay, di ingon man ang Diyos, magtukaw ka mo sa pag-ampo. So, naay pag-ampo man ito. Ang kanunay at all times. Ang dili, sa bisang unsang matang. Nga ka na pong napaylo na. Magkabubot ko sa Diyos. Diha sa nabi in the spirit. Kinamay ampo nga inyong ara, dili in the spirit. So, kinahanglan in the Lord, in the Spirit, in union with the Lord. So, mao na ang atong pagtuon karon mga igsoon, the full armor, all the armor and weaponry that God provided. Mao ni ang gikinahanglan nato karong panahon nga isa. So, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw ug hangtod sa sunod natong panag-uban, tugot sa Ginoo ug mapuhon na usa kay magpadayon ni sa among kanimo. Salamat sa ninyo sa inyong pagpamati. Maayong buntag. Okay, ato pa sa